dako kay pasipala sa gihimo sa uban nga mga magwawali nga nag-ingon sila nga si Ginisos naghimo og makahubog nga bino dito sa kasal sa Kana. Kaya lang ginahuna nga wine, mao na gito gihapong makahubog. Maigsuon dunay duha ka klase nga wine sa Biblia, ang gitawag og good wine nga mao ang gikan sa paras kanang unfermented, ang isa fermented. Si Ginisos wa gyud maghimo og makahubog kay di siya gusto nga ang mga tawo madaot ang intellect, madaot ang panlawas, mahimog bagbas sa kiton. 3:1 nag-ingon nga unta makabaton ta sa may panlawas, dasig ligon nga pagtuon niya haruhay pod sa atong paninapi. So si Ginisos wa gyud naghimo og makahubog nga bino ni atong adlaw. Inay naghimo siya og unfermented wine or juice gikan sa duga sa paras. Habakuk 2:15 nag-ingon nga kung nagpainom kag makahubog nga bino, imo silang gihiluan unya gusto ko nga sila makita, gusto ka nga makakita nga nahubo sila. So dili mayo usa ka dakong sala nga mag-inom og pinakadakong sala nga ikaw nag-ingon nga si Ginisos naghimo og makahubog nga bino. Dako kay na pasipala nimo kag Ginisos busa pangay pasaylo kay dili mao kanang imong pagsabot nga nag-ingon ka nga si Ginisos naghimo og makahubog nga bino. In town pag search sa Hebrew term tiros og yayen unsa ang term og unsa pod ang term nga fermented ug unfermented aron dili ka masayop kay dili maayo mag-ingon ka ni Ginisos naghimo nga hubog ang mga katawhan dito sa kasal sa Kana. Usa ka dakong pasipala.